ang kinabuhi sa tawo dili ni siya lupa kun dili panaw ni. Race and journey, they have both the beginning and they both have an end. Pero ang nakalahi sa lugba, kana bang gusto nimo nga ikaw gyud ang muuna sa punto nga aduna manggug kay kalumba sa ato pa adunay lain na tawo nga kung diin ga paunhanay mo. But for me, life is not like that. For me, life is a journey. And when I say a journey is, lahi-lahi yun og timeline ang tawo. I told them, wala man tinuod ko'y award, like Latin award. But I told them that I have one award that I could be proud of myself. And I will tell my children about it, and that is, I have my experience award. Ang akong tuyo dire mag hatag may gyud og mensahe, so ang akong paningkamutan nga masabtan ni sa tanan o ma-inspire ang tanan. Andam na mo sa tong mensahe? So, let me begin by saying congratulations. Kabalo ko nga sa kadaghan madunggan ninyo ni og mabasahan. So, gikan sa speaker, congratulations ninyo. Makarelate gyud kaayo ko sa kadaghanan. Kay sugdan ako ninyo sa pag-ingon, ni graduate ko og college, I was already 36 years old. Pero wa pa ko ni undang og eskwela. Ni eskwela na pug kog ikaduha nga kurso, ni graduate ko sa edad nga audi ang una diin akong graduation is I was 33. And then sa ikaduha nga kurso 36 na ko mga batan-on. And I was still single when I graduated. So naminyo ko, murag late na gamay, 39 na ang akong edad. So makaingon ko nga makarelate ko ninyo, dili tingali sa edad, pero makarelate tingali ko ninyo sa struggle sa pag-eskwela. So mubo raman ni akong panahon, magampo sa ta kay para maplastar na ako. Pwede mag-pray sa ta kadali? Let's pray. Dear Father in heaven, thank you so much that we can now reflect from your words. We pray for your Holy Spirit to be with us. I want to pray, dear Father, because I want you to bless your people. May you hide me behind the shadow of your cross so that we could uplift Jesus Christ at this moment in your message. Thank you so much for answering our prayers. In Jesus' name, amen. Okay, so kung struggle lang sa pag-eskwela, daghan-daghan kay kog ika-istorya. Gani, dili ni siya ang unang nga higayon nga nag-istorya kog mga estudyante. I think ikalima na ko ni karong tuiga. Ang rason tingali nga gina-invite ko sa mga eskwelahan kay tungod nga aduna manggug ko'y daghang sugilanon. Nag-graduate ko diha sa Mountain View College, diha ra sa Mount Nebo dapit, kung familiar mo anang eskwelahan. Diha sa MVC, nisulod ko diha 2002. Naka-graduate ko 2016 na. So, naka-eskwela man mo, ihap-ihapa daw. Pila ka tuig. Pila ka tuig. Ano di naman mumutubag nga wa man nigigraduhan? Ha? Pila ka tuig? 14. Gani ka ng 14 ka tuig sa kolehiyo, daghan na untang kurso akong nahuman ana. Because of course, ang basic nga kurso mahuman ra man upat ka tuig. But it took me 14 years because I was a working student. But let me tell you, every time nga naay graduation kaniadto, igo ra ko mo tan-aw. At first, dili ko tambungan sa mga graduation nga bisag mo tan-aw na lang because wala pa kay ko interest. Pero kadugay ko sa eskwelahan, nay panahon nga kinanglan gyud ko mo tambong kay mo assist ko sa church. Ang nahitabo kada graduation kay gyud ko nga perminti ra man kong way appeal ani Ginoo.
Pero naanad ra gyud ko kadugay. Pero sa kadugay na ko sa eskwelahan mga batanon, wala gyud ko'y makaingon ako, wa ko'y mahinumduman nga adlaw or oras nga nagmahay ko sa akong pagpuyo sa maong tulunghaan. Kay nga naman, for me, I have different kind of mindset. Gitawag mo nga metanoia. And of course, to be faithful to the class name that you have. Is this your class name? Metanoia? Class name ne? So, to be faithful with that, how I wish nga kaning mensahe is, at least makahatag po og kausaban sa inyong mga huna-huna. Kay nga naman, when I tell you nga, wala gid ko'y mga pagmahay, I always take it as God's will, nga wala paghihapon ko ka-graduate. Lahi manggug ko huna-huna, ang huna-huna na ako is ingani. For me, ang akong learning is wala lang na-confine sa classroom. And being a working student for me, nga nagatrabaho ko, then ga-eskwela, is kung gatuon ko or nagakakaton ko sa akong pag-eskwela, for me, working also is part of my education. So, para sa ako, anything nga pwede na ko ma-experience, it's always part of my growth. So, wala gyud ko'y pagmahay. Ngun ako, kung dili gihapon ko ka-graduate sunod tuig, kabubuton sa Ginoo di ko ka-graduate, ako okay lang. Kay kabahin man ni sa ako ang journeys kinabuhi. Gani, sa akong graduation in 2016, finally, dili lang ako ang excited actually. Murag apil na po ang tibok eskwelahan na excite, kay hapit naman ko gipadad-an og memo sa registrar, nga paundangon na lang gyud kong eskwela, kay murag wa naman ko'y plano mo graduate. So initabo mga batanon, nakagraduate ra gid in taon ko. Thesis pa lang nako daan, dugay na human. Kaya ang akong gipili nga thesis is qualitative, and I have to spend time sa atong mga igsuon nga mga lumad just to do interview. Pag-transcribe pa lang sa kong interview, grabe kadugay. Dugay kay nahuman. So nahitabo kay na naman ko opportunity mo graduate. Kabalo ba mo? Nagdali-dali pag-ikos kong graduation. Gilabhan ako kong toga. Gilabhan ninyo ninyong toga. Ang wa lang nako nabawaan, nga ginaplansa di ay ng toga. Kay nga naman, gikuha pa nako sa halaya ng akong toga, nagdali-dali ko paingon dito simbahan, kay dito man ang among venue, dako mang simbahan there sa MVC. And when I arrived in the entrance of the church, the president of the college was there, and he shook my hand. Og dili ginakoy kalimtan ang iyang ingon sa ako. Ang una ginang gisulti, Nel, congratulations sa imo agyod na tuman ang panultihon nga bahalag last trip basta front seat. Kay murag last trip naman ilang tan-aw god, kay idara naman kung graduate, murag ako nagay pinakatiguang sa batch. Kay nganong niingon siya balag last trip basta front seat, kay pagpaso ako yung una nga nagpaso because I was also the president of the class. Naghuna-huna gani kung anong ako may gipili aning presidente tingali sa akong edad, tingali ako na pinakatiguang, or tingali kay napilian lang gihapon ko because ang usa nga nakalangan sa ako kaniadto sa eskwelahan, kay halos ang organization sa eskwelahan nahimo kong presidente. Except sa singing group, kana lang gikuha lang kong advisor sa singing group, hindi man ako talent ang kanta. So pagpaso, ako po'y una nga paso, paglingkod pagyod. Naay mga officers ninyo dire, walay officers sa class na ang nahitabo ato giseparate pagid mi og lingkuranan diha mi sa atubangan. Now, during the graduation, of course, naay opportunity nga ihatag sa president, and that is to say the farewell speech. So nitindog ko dito sa tubangan, and when it was my time, kaning oras nga gihatag sa ako sa akong part karon, imurag ing anak kataas ang akong giistorya ato nga time. Pero nalipay lang ko kay murag nalipay man pud sila sa kong mensahe, because many of them stood up and clapped. And even the speaker actually approached me, nangutana sa ako,
kung pila daw kabulan ako giandaman ang ako nga speech. I told him, I think 2 hours before our program. Pero ingon pa niya, grabe naman to. Ang ako, ganit 2 months na ko nigipanghandaman. But the reality is, I was telling myself, no, the speech that I have, I prepared it for 14 years because it took me 14 years before I graduate. And during the time, I told the audience, and I'll share to you a little bit of the message that I gave there. I told them, nga ang ako manggong lantaw sa kinabuhi is lahi. Because the title of my speech at the time is, Life is not a race, but a journey. And that capsulized actually my idea of education and of my life as a whole. Para sa ako, ang kinabuhi sa tao, dili ni siya lumba, kundili panaw ni. Race and journey, they have both the beginning and they both have an end. Pero ang nakalahi sa lubba, kana bang gusto nimo nga ikaw gyud ang muuna, sa punto nga aduna manggug kay kalumba sa ato pa adunay lain nga tawo nga kung diin ga paunhanay mo. But for me, life is not like that. For me, life is a journey. And when I say a journey is, lahi-lahi gyud og timeline ang tawo. Correct? Lahi-lahi gyud timeline. Tingali mao na ilang comfort sa ako, mo toy mao ra pud akong giistorya. Kay kaniadto manggod, kada graduation wala koy apil, ako pong gibutang sa kong una-una kay lahi-lahi man pud tag timeline. Kung nauna sila karon, muabot ra gyud ang akong panahon. Parehas ba tag una-una? Usually, kung may hisgot ta og graduation karon, murag mo edad og 21, sa uban ninyo 21 inyong edad nang graduate. Pero kinsa man diri pinakatiguang na ninyong graduate? Itudlo daw kay sa graduation namo wa gid naglisod ang kwan. Wa gid sila naglisod og tudlo kung kinsa. Kay naaraman ko sa tubangan, ako rambay po'y gitudlo. So kabalo mo, para sa ako, dili ginilumbaanay mga batanon. Which in fact, when you look at life actually, it would be unfair if you race with other people. Why? Because supposed to be kung lumba pa ni, pari-parihas o tatag categories. Parehas kung sa boxing, for example, pareho sila nga og gender, parehas po sila og weight classes. But of course, in life, dili gid mo maparehas. Mao na mga batanon, mga grad ones, listen carefully to me. Never ever compare yourself with others. Kay diha kanunay nagagikan ang maingon natong unhappiness sa tao. You will never be happy if you keep on comparing yourself to others. Do you agree with that? Sige kag compare sa imong kaugalingon sa uban, dili gid ka mahimong malipayon. Perting gwapahan na unta nimo. Pero kay sige ra man gihapon kag kinumpare si mong nawong atong makita nimo sa Instagram, dili gid ka mahimong malipayon. Naa na kay uyab karon. Perti na untang gwapoha. Pero unsaon man kay sige man nimong compare imong uyab sa lain o kinsa mang lalakiha, dili gid ka mahimong malipayon, correct? Nakagrado naman unta kag 75. Pero sige man imong compare dito sa 95, magulanon ra gid ka. Ayo la pug 75 unta, pero kung maoray mong nakaya sa imong paningkamot, pero nindot gyud unta nga 95 pud mo apil. Pero akong pasabot, dili gid ka malipayon ana kung magsige kag compare kay ngano man, as again I have said, lahi-lahi manggutag background sa kinabuhi. That's why it could not be a race. Nganong nadugay ko kay pakatawo man ko nga pobre mga batanon, niabot ko diri sa Mindanao, wala man gyoy suporta nga akong nadawat pag-ampo ra gitingali sa akong amahan. Kay amahan raman, for example, parehas ana. Nganong na pobre me, kay broken family man me. Akong amahan ramay naningkamot. Kanabang kinabuhi nga makarelate ang uban, isang kahig, isang tuka. Kanang gakaon ka anang adlawa, pero gaw na huna ka asa na pug kamukuha og ikaon sunod adlaw or sunod nga meal. Our life is like that.
So niabot ko sa MVC as a working student, wala gyud allowance nga nagaabot sa ako. I have to wait every month sa ginatawag namo nga store ticket, and that is 50 pesos per month. Dili po na cash, ticket ra na siya nga moadto ka sa store dito sa MVC so that you could buy something out of the ticket. 50 pesos. Tipiron pagid nako na nga kinanglan makapalit gyud kog sabon nga moigo sa tibuok bulan og toothpaste nga makaabot tibok bulan, kay naagay mga panahon mga batan-on nga di na gyud kaabot. That's why I have my experience in that school nga nahurot naman akong toothpaste. Unya ako mga roommate kay parehas sa mga working student, yung mga pobre. Isa ka semana wa na gyud ko katilaw og toothpaste, pero mo toothbrush man pug ko kay looy man pug akong kauban og di ko mo toothbrush. Kaya ako anad man kung way toothbrush ay. Now, when I say anad ko walay toothbrush ay, bata pa ko sa una, sa isa ka semana tingay kausar man ko mo toothbrush. Ako raman ng kuno sa akong kuko ang akong kiki kani adto. Kay wa may nagtudlo sa ako mag-toothbrush kada adlaw. So, ga-toothbrush ko ang akong gamit, barita nga sabon nga akong ibutang sa kong toothbrush. Niabot ang panahon, nahurot na po ang akong sabon pangligo. Kabalo ba mo nga I have to work as early as 4 o'clock in the morning. I have to end working at 9 to 10 in the evening. Ang ako ra nga break ana is kaon ra and worship. Pero kinanglan ko magmata og alas 3 kadlawon kay wa naman ko'y sabon. Nganong alas 3 kadlawon? Kay muadto ko dito sa among liguanan, kay manghagdaw ko og sabon dito nga gipangbiyaan nas mga tawo nga maka-afford. Unya paunahanay pod mi kay daghan pod mi nga manghagdaw. So mo lang sayo gyud kay ko. Niabot pagid ang punto nga subayon na nako apil ang kanal kay naman dito sa kanal ang mga sabon nga di na puniton sa uban. Kumingon gani kog kanal gyud nga mukuha kog sabon dito. Mo nang akong habunira nga gamay sa una, colorful kaayo ang akong habunira kay lahi-lahi nga sabon akong gigamit. Mo tingali hinungdan nga nagkabuni ko kaniadto. Pero mga batanon, wala gyud ko'y pagmahay ana kay ngano man para sa ako. Apil pud na sa akong edukasyon. Kay kung sa Adventist pa nga education, na slogan na kanunay nga makita nako sa eskwelahan, character above intellect. Mas labaw pag yun ang kinaiya kaysa sa kaalam. Kay tinuod man pud na nabantayan ninyo kamo professional naman mo. Ambot ang uban kay kani makagraduate ingon sila dili pa professional, ang uban gina-consider nilang professional ang makapasar sa board. I don't know who originated that, but for me, you are all professionals. Nahuman naman ninyo na inyong mga kwan, murag may utang patingal ng uban ninyo, pero pero kabalo ba mo kung ma-professional na ta? Unya bati tagbatasan, unsay kasagara isulti sa tao sa imo. Mapulis na ka kay cream man halos ninyo og HM yun sila nga pulis man unta, pero murag dili man professional, bati magbatasan. Do you see that? So bisan ang tao, they always look at somebody who is a professional now as a person who is holistically developed, not only by intellect but also sa imong karakter. That's why again I look at it as part of my education. Gani mga batanon, ni graduate ko nga wala gyud koy awards tawon nga nadawat. They expect me to get an award kay bisan pag unsa ko kabisi kaniadto sa eskwelahan, bisan pa og ang akong sitwasyon nga naa ako sa classroom na minaw sa kong teacher, pero ang akong una-una naa sa kong trabaho og samtang ko nagaguna kaniadto magkalapok akong notebook kay mga man mabutangan og yuta kay magsikog guna magsigipog og pakli kay mag-study, pero madinslis man pug ko kaniadto. Ang hinungdan ra gyud nga wala ko naka-award kay naka C+ ko sa mathematics. Kaya ra nako ang math, pero dili nako kaya ang time atong panahona. Pero mga batanon, when I stood there as a graduate, I told them, wala man tinuod ko'y award like Latin award.
but I told them that I have one award that I could be proud of myself. And I will tell my children about it, and that is, I have my experience award. Bahalag wala ko'y medal. Importante sa ako nga daghan kong na-experiensyahan sa kinabuhi. And I think that is also one of the reasons nga nahimo kong malipayon and satisfied sa akong kinabuhi bisan gani hangtod karon. And I always believe that the verse that was shared to you during sa scripture reading is very true in our lives, though that is originally said by God to the Israelites nga nag-ingon sa Jeremiah chapter 29 verse 11. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans not to harm you, but to prosper you. Plans to give you hope and a future. Naminaw mo? Ingon ang Ginoo, aduna ko'y plano alang kaninyo. Dili ni siya plano para sakiton mo, kundili plano aron nga mahimo mong prosperous or muasinso. Plano alang sa inyong kaugmaon. Gatuo ba mo nga ang Dios adunay planos inyong kinabuhi? Ha? Nganong dili magyunmuting tubag? Kabalo mo, aron masabtan ang bakalariat magud pagpasalamat ni sa Ginoo. Mo na nga ayaw mo kauwaw nga mo pasalamat sa Ginoo. Nagtuo ba mo nga dunay plano ang Ginoo sa inyong kinabuhi? Naagid say plano, correct. By saying that, as if you are saying, acknowledging now that God, it's because of you that I am here. It's because of you nga karon natagamtaman na gid nako ang kadaugan sa akong pag-eskwela. And when God said that I have plans for you, rest assured that that plan of God for you is really to prosper you. Nga mo asinso gyud ka. But when I say nga asinso, when I say nga mahimo tang successful sa atong kinabuhi, dili po na pasabot nga mangdato na gitang tanan. Dawat ninyo ni, nagtuo gyud mong madato mo? Gahandom ba kung madato po? Kay kung wala pa ko katrabaho, ako kasuot aning akong barong. Kay first time na akong nakapalit nga ako ginagpalit aning barong. Kay apiki man gyud og wala tay kwarta. But when we talk about prosperity, let me remind you of this. Di ginilumba. Ang uban kanato, success could be being wealthy someday. Pero success to others could be nga dili na gid sila madato, but they are doing something that is so relevant for them that makes them happy. Gatanaw-tanaw bitaw ko aning duha ka linyada sa academics, Bachelor of Arts and Bachelor of Science. Gatanaw na ko ba, asa man gid ani nga duha ka grupo ang pangdato bitaw nga kurso? Tanaw ninyo asa. Kabalo mo nga duna ginay difference, the Bachelor of Arts and the Bachelor of Science. Ang criminology is Bachelor of Science man, no? This is science because this is more logical, this is more of hands-on, this is more of unsa gani ni kaning implementation of theories. Kani bang HM science pud ni, pero kani akong kurso duha man ni because I graduated a Bachelor of Science in Education and Bachelor of Arts in Theology. But you know what, when I look at that, diha na ko na realize nga ang success di ay sa tawo is lahi-lahi gyud. Dili gid nimo ma-quantify nga maingon lang kita nga monetary lang ang success sa tao, because there are people actually nga ang ilang kurso wa gid sila nadato, but ang ilang kurso is nakahatag kanila og satisfaction, o ang ilang kurso nakahimo og impact, for example nga pinasahi gid sa uban. My father's job is not for prosperity. Ang akong amahan artist. Ang akong amahan musukol og bilar na siya nga binilaray gyud, maghimo ra siya mga miniature nga dili pod makwartahan, pero malipayon siya sa iyang ginahimo. Pabitang pobre kayo mi,
Pero naapoy mga tao nga silang pagpaningkamot, matranslate gid nila into money. But again, when I look at life, it's quite different. Success could be different sa matag usa kanato. But when we look at life, usa ra gyud ang nakita nako nga pinaka maingon ako nga success. In my perspective, for me this is success. Ang kalampusan alang kanako, mga kaubanan, nga kung makita nako akong kinabuhi nga nagabuhat sa buluhaton sa Ginoo, para sa ako mao na ang success. Are you listening? Mark Twain said, one of my favorite quotes, Mark Twain said, the two most important days in your life is first, the day you were born, and second, is the day you understand why. Nasabtan ninyo? Ang duha nga pinaka-importante nga adlaw sa imong kinabuhi, ang adlaw nga ikaw na tawo, o ang ikaduha, ang adlaw nga nasabtan nimo nga nung natawo ka na aning kalibutana. Because there are some people nga sa human estimation is successful ni, but some of them are not really that happy. Pero naay mga tao nga sa human nga pagtan-aw, dili gid ni sila successful, but they are really happy of what they do. And for me, if you found your purpose in life and you're doing that purpose nga giplastar sa Ginoo sa imo, para sa ako mao kana ang tinuod nga kadaugan. You could be rich someday, pero kung wala nimo na fulfill ang plano sa Ginoo sa imong kinabuhi, dili gid ka mahimong malipayon. Mao nang akong appeal ninyo, manggawas man mo ani nga eskwelahan. And I know that many of you are really so laser focused for you to be successful in the different careers that you have. Hinaot mga batanon nga dadon ninyo, gibasa-basa baya nako ang mission, vision, the philosophy, the goals and objectives here sa mao nga eskwelahan. I hope that you bring that with you, because dili lang ang academics nga side ang gihatag sa eskwelahan kanato. I believe ang maayo pong kinaiya nga kung mahimo manggaling pulis ning atong mga criminology graduates, makaingon gid sila lahi ra gyud ang pulis nga gikan sa PCF. Amen. Lahi ra gyud ang HM nga gikan sa PCF. Nagaproduce giday ang PCF og mga pulis nga dili mosulod sa maot nga sistema, but they are policemen who are honest and true to their duty. They serve their people unselfishly. And I fully believe nga gamatter gyud ang curriculum sa eskwelahan. Ang mga teachers nga maoy nagahatag kanato dili lamang sa mga teorya, but mga pagtulunan sa kinabuhi. So being here in PCF is part of God's plan to your life. Og mao kana ang atong pasalamatan sa Ginoo. So you are not only successful because you are receiving your diploma. Congratulations everyone nga nakagraduate gyud mo diri, bringing with you not only paper but a kind of character nga pwede gyud ma-proud ang eskwelahan kanato bisan asa patadadon sa Ginoo. Maybe some of you mahimong managers pinakadako nga hotel. Mao man ning trabaho ma'am, no? Hotel ba na? HM. Asa man ng mga HM? Aw kamo diri? No? Asa man mo? Buhi pa mo? Narde. Naaman day mo sluyo. Or basing ang uban ninyo mahimong general sa PNP? Wa gid ta kabalo. Pero akong balikon, bisag unsa may dangatan sa inyong kinabuhi, hinumduman ninyo, graduate mo sa PCF, dili lang nga gitudloan mo unsaon diri nga ma-restrain yung kriminal,
kundili gitudluan gid mog maayong pamatasan. Dili kahadlukan nga mga tao kundili karespetuhan. Are you listening to me? That's kind of different. So I think it's about time for me to end. Murag hinay akong istorya kay kulang ko sa tulog. Natulog raman ko ng atubangan sa Robinsons mga 2 ka oras. Kaya nagsayo man ko dre. Kaya nibiya ko dito sa Cagayan de Oro City mga alas 12:30 kusog kung dagan yung abot ko diha ingon ako dugay pa man. Tulog ko kadali nagnap ko dayon ko. Pero anyway, I think I've done my part now. So let me end by giving you also an advice that was given to me by an old pastor. Education ko kaniadto wa pa ko ka-graduate, this one pastor in the name of Pastor Wendell Serrano, he talked with me. Ingon pa niya, Nel, dugay na ko nangita nimo because I want to tell you something. Tung bata papud ko, na ay pastor nga nag-ingon sa ako nga pagpastor. Karon nga retired na pud ko, sultian pud ta kanil pagpastor. So manay rason nga nagpastor pud ko. Nang nalipay gyud ko naka-graduate ko. Pero ang iyang gibuhian gid sa ako nga istorya nga dili na ko'y kalimtan mauni. Nel, bugsay lang kay Ginoo nay motimon. Nadunggan ninyo na? Bugsay ranel kay Ginoo nay motimon. Og maupod ka na ang akong ginatambag kanunay sa mga batanon. Kay nagtuo ko nga diri ra gyud ta dadon sa tinuod nga kalipay og tinuod nga kadaugan. Mga batanon, bugsay ra gyud paday. Kabalo mo say bugsay? Ha, kasulay mo bugsay sa bangka. Bisag unsaon pa nimog bugsay og dili matimon og tarong magtuyok-tuyok ra gyud na. Pero sa kinabuhi, padayon ra gyud og bugsay kay kung kauban nimo ang Ginoo, Ginoo nay mutimon ana makaabot ra gyud na sa pangpang sa imong kadaugan. Amen. Padayon ra gyud bugsay. Graduate na kadres PCF, eskwela magbalik kung unsa may buhaton, mag-training na baka, mo-apply baka, mo-trabaho na baka, maminyo baka, kung unsa man ang imong binugsayay nimo diha. Basta siguraduha lang nga kauban nimo ang Ginoo sa imong bangka. Mao ni ako'y kabilin as a pastor. Og siguraduha nga kanang pangpang imong padulngan, dili lang pangpang diri sa kalibutan, pangpang dito sa langit mga batanon. Kay nga naman, way pulos ning tanan og dili ta malangit. Wa ko kabalo og tumutuo ni tanan sa Ginoo. Pero alang sa tumutuo, sultian ako mo, ang tinuod nga kadaugan wala lang diri sa kalibutan, naagyod sa langit. Maingon ganing Ginoo na ako'y plano ninyo, dili lang na plano diri sa kalibutan, plano gyud pud na nga malangit ta. So kung aduna may himuon ninyo nga desisyon, sigurdua nga palangit na nga desisyon. Kay tulo ra baning pinakaimportante nga desisyon sa kinabuhi, ay mo kabala ka, conclusion na ni dili na ni body. Una, nga pinakaimportante nga desisyon, unsa nga kurso ang imong kuhaon nga mahimo nimong life work. You chose this course, I don't know gipugos ba mo ani, but I always tell people, make your passion your profession. Kay imong passion, bisan pa nag-overtime ka way bayad, pero ganahan ka sa imong ginahimo, malipayon ra gyud ka gihapon. Number 2, pangita og tinuuhan nga maoy mo guide nimo sa imong kinabuhi. Whatever that religion or sect or Christian sect that you have, make it sure nga matabangan ka, nga motubo ka sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Og ikatulo, kinsa imong minyuan. Ang uban ninyo mamangkay man gyud tingali. Pero kung gaplano mo minyo, sigurado gyud nga masakto nimo nang imong pagpili. Naminaw mo? Okay lang ba nga mo tambag ko? Ha? Sigurado agina ninyo. Ako nanigurog yun. Naminyo ko, 39 bin ako. Kaya ako magitunan og maayo. Nasubrahan rapod kong tinuon. Kaya na 39 bin naman. Pero kabalo kang panalangin, sir? Naminyo ko 39 pero akong giminyoan 23 pang edad. Isura na ko ipakita ninyo. Ay, klaro? Stilan.
Dugay nakagraduate pero okay raman sad. Di man gansi. Dugay namin niyo, di man pud gansi. Nganong dili gansi, gwapahan magikus kong asawa. Di magikupulan. Di magikupulan sa kong asawa. Kana bang kabalog ko, giingnan ginako akong asawa, kabalo ka, napay daghan nga mas gwapa nimo. Pero ikaw gyud akong gipili kay gwapahan ko nimo, gawas ni ana. Actually, ang ako ra gihimo sa kong kinabuhi. Tudloan sa ako mo before kong lingkod. Nangita ra kog buutan. Kay ingon ako kaning buutan mao ra gid na mo sustainers kami niyoon. Pero gitagaan mo kog gwapa, gidawat na lang gid nako bisan og murag dili kay ko ganahan gyud. Pero ngita ra mo kog buutan, gitagaan kog gwapa, okay ra sad. So, kabalo mo, nga naman, karon no, ni uli magud misbalay kay gabi, mga alas 10 na. Yun ako, mularga ko alas 12 ron. Pero yun ako, hilutag yun ko, kay sakit na kong lawas. Yun din ako, sa tulog na di, kay hiluton ta ka. Gipukaw pa din ko niya nga, time na, kay mularga na ko. Ihaya ba na, oy? Maminyo mo, og may hiluta ko. Si paon ni noon ka. Ito ni mong luoya. So again, sa kanang tulo, kay importante nga, desisyon sa inyong kinabuhi, siguro duha gininyo na. Kung naang Ginoo sa inyong bangka, giyahan mo anak, kay maapil na sa iyang pagtimon sa inyong kinabuhi. Ngayon ko nga, Ginoo, ganahan ko ani ba kay, grabe kay kagwapa. O kakabalo, after 20 years, mawa ra ng kagwapa. Mingon ni Ginoo, ayaw, diri, kani, arang-arang ni. Kani, cream man ka, kaning HM mo. Kaning HM. Huwag takabalo. Huwag takabalo anak. So ang Ginoo, itugyan ra gid ninyo sa Ginoo ang tanan sa inyong kinabuhi. I assure you, you would be very, very happy. Find your purpose. Find your purpose in life. Pinaka-importante sa tanan. So when you say metanoia, that's why I'm trying my best actually to change your perspective in life. Because that is what metanoia is all about. Para mahimot ang tinuod nga malipayon. So congratulations sa inyong journeys kinabuhi. Wa pa ni nahuman, taas-taas pa ni. Pero himo ang Ginoo nga kauban gini mo simong bangka. May pinaka-importante sa tanan. Bugsay sa board exam ha, bugsay. Kung di ka pasag, bugsay otro. Mga ka-20 ka bugsay, makaabot ra tingali ka sa unahan. Pero hopefully nga all of you will be successful, not only sa graduation but also in your board exam. God bless everyone.